and Drama presents Handumanan So Kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagikaroon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Binti. Din ako kayang awa ng kaan. Ma, sakto na. Dili. Mamatay ko. Kawa ng imong amahan. Mukuyog ko ni mo, Dok. Mukuyog ko ni mo. Ma, manaog taon diha, ma. Muuban ko ni Papa ni mo. Tabangin ko rin makanaog ni Mama. Ma, naog diha ka. Ma, ako'y nasakitan ng tanaw ni mo nagsigi kaghila. Sakit kaayo, Nak. Ma, nakasapot man ko. Hasta ko nasakitan sad ko. Naglisod sa kong dawat ngawa na si Papa. Pero makinahanglan nga magbaligon ka. Gusto din ka nga mag-uol si Papa nga magtanaw ni mo karon. Ganingon anak ka. Uy, patuwa si mong anak, gingoy. Kinanibalakan ako na siya, maunsak ka. Naibaw man ko. Naglisod palang chukok dawat. O lagi, pero unaw na apod, nanapa kay anak nga nagsaling ni mo. Mao lagi. O, hawat ako ha, kahit katantag ka. Doon siya naman tao lang naong ni mo, oy. Wow! Ang ayan na mo si mong hair, ma. Ay, na, si tita ni mo ay. Gisuroy man ako sa salon. Natripan hinon ang akong buhok. Ma, ganahan ko anak nga magatiman ka sa mong kaugalingon. Permiha ba na ha? Ikaw, gidnak. Pinti, sige na. Kuyog lagi na mo ron inig-out na to. Ana, di lagi ko hilig kung ingon ana. Uy, 50 na sa taon ko niya magdisko-disko pa ko. Ug usap pa, di ba ko mo inom, ha? Ay nga naman di ay uy. Naunsa. Ang importante nga malingaw ka. Pag-enjoy sa imong life ba? Ay, excuse ha. Hello, Nak. Ma, ma-overtime ka ron? Nga naman ka? Time pa, naghilak ka? Ma, Nga naman, usay na hitabo, ha? nagbuwag na mininik. Uy, mau ba? Kuan, ani na lang. Magkita ta, nga inig-out ako, ha? Magkita ta, manglaag ta. Asa man to? Manisko ta, ako'y bahala nimo, okay? Sige na, Nak, kay tiwason sa na akong trabaho. Bye, Nak. Day, sorry ha, pero di ko makauban ninyo ron.
May lakaw mi og sa akong anak. Ay, labaras akong umaw eh. Ang pwerte man nimong inom. Hasta ko nakainom kog apil. Pero nag-enjoy kaayo ko, ma. Salamat kaayo. Way sa payan, anak. Nahibaw kang ni arakit ko, ha? Bisag unsang klasiha sa problema. Malalaki man o maunsa, naarakit ko permi para nimo. Salamat, ma. You're the best mama ever. Nalipay jud ko nga nagtanaw ninyo nga nagsige mo laag sa mong anak ging. Nag-enjoy gud kaayo ko, ging. Karon nga, wa nang akong bana o wa na po'y uyab si Shine. Nanagid pa'y oras sa usak-usa o nindot gid kay sa pamati ay. Pero ging, dili saan maayo, way nga hangtod-hangtod na lang yung ka nga ingon ana, ha? Naibaw ko, nga moabot ang panahon nga mangita kang lalaki. Kasi Shine, mamit yun daw niya na. Bitaw no. Pagsuway o mga dating app, o. Patuloy ni si Ayn ay. Sige, abay mong cellphone, mabi, kay installan ako. Salamat, nak. Okay na, ma. I-swipe ra na ni mo. Sige, nak. Mag-install sa kakog ako, no? Sige. Total, wa na bitaw kay uyab. Sige, ma. Sumayan ako. Da, ako kauyon ini. Swipe, be. Hi. Ay, kini. Guwapo. Ako nang entertainon, be. I like you. Oh, I like you too. Gusto ko ang magigila-gila si mga anak. Kuan. Sige, ako lang unyang ingnon. Uy, ganong nagduwa-duha man ka? Wa ko mahibaw ko nun sa reaksyon ni Shine. Good. Hala no, si Shine ka ang nag-install ana sa imong phone, no? So, dili siya mahibong kung entertain ka og lalaki. Go na! Ma, busy pa ko. Dugi kong mauli. Ay, mao ba, nak? Sige, nak. Kuan unta, may ipakita lang unta ko nimo kung di nakabisi. Unsa man na? Basta. Mag-excite man sa taan na, ma. Pero sige lang, ma. If di lang ako busy, mag-chika ta, ha? Love you. I love you too, anak. I love you. Tarong ba? Lagi. Seryoso. Ganahan ka. Anaon di ka sa inyo para matuo ka. Ayaw sa... Di lang na to pakalitan ang akong anak, ha? Okay. Unya, huwag ka lang ko. I love you too. Sus. I love you too.
Uy, pila naman kaadlaw nga wa mag-online si Fernan. Nagpangita naman hinuon ko niya. Ano bang nituong man sa dayon ko? Basig pinuang ratong iya, di rin ako. Di na lang kumulaom. O si Chika, ma? Ha? Ay, wa nak, uy. Tarong ba? Unsa bitaw? Ay, naara ko'y naila-ila sa app. Unya, di man dahil seryoso. Ma, ayaw pag-expect og seryoso gikan anak nga apa, ha? Ikaw, sad, paglingaw-lingaw lang. Ayaw seryoso ka. Oo, na. Hello? Nanawag man lagi ka? Pasensya kay ha. Naputlan mig kurente. Maong wala ko magka-online. Nagdepensa ko sa kwarta. Hangtod gani karon. Wa pa mabalik ang among kuryente. Mao ba? Hmm? Pila din yung bayranan? Tabangan ti ka? Oh. Ha? Tinuod ka? Lagi, pila man. Ha? Nagpala ka kwarta? O lagi. Ay, no, sa mataon ka, oy. Pangwarta rin tuyuan na. Undangan na, ha? Undangan na. Ha? Undangan na. Samtang wa pala magkagrabe ka ng imong gibati. Kay kung tarong na siya, ug kung nahala sa'y kaikong imo, o hindi na siya mudawat, oy. Ging. Ma, nakoy Chika ni mo. Oh, unsa man anak? Sa tinuod lang ba? Ning nangaging adlaw bitaw. Nainanguyab na ko. Wala ko magpahibawan ni mo dayon kay basin og binuang ra iya. Pero nakita na ko nga tarong gid ay siya, ma. Mao ba nak? Mayo hinuon. Nagpaabot ra gid ko nga makakita siya para pliti pa dong dinhi sa Cebu kay taga Manila man siya, ma. Og karon niya na siya dinhi, ma. Og ma, ako sing ipalaila nimo. Babe, si Mama Pinti. Ma, si Fernan. Oh. Fernan? Oh, nga naman, nakaila ka niya? Wa. Amgit lang siya og naho sa kong kaila. Nice to meet you, Fernan. Nice to meet you, Ita. Mura ramag, dili iglagyo ang atong edad. Ah. Pinti na lang. Pagsabot sa madiha, ma. Magkuha kong snacks na ito. Fernan, please. Dili ko gusto maminaw sa imong katarungan. Usaray pangutanan ako. Tinuod pa nga mahal ni mo ang akong anak. Oh, Kung unsay makalipay sa akong anak, mausaday kalipay na ako. Pero Fernan, unsaon ako pagsalig ni mo nga dili ni mo pasakitan ang akong anak. mahal ko siya. Tinudan na yung akong gibati niya. Muna'y tinuod. Ugunta, atagan minimos among kagawasan. Fernan. In my daughter's eyes, I am a hero. I am strong and wise, and I know no fear. Sakit man para nako o bisan na ako'y pagduda ni Fernan, pero dili ko makahimo sa pagpugong sa ilang relasyon. Maski pilit na mong taguon ni Fernan ang kamatuoran, kay di na mo kayang masakitan si Shine. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.